Gipanaging ta paman na mga sifatu Allah, pituriran na paman na saktan ng mga salaf na piyaka buganta no so Allah sa paman na diba anggota. Na umano pagilayan na nasira ni paman na di makambulos si Allah. Ay no to, tunod sa pasiran ni di makambulos si Allah. Barat nasira na diran po paratian so Allah, pamana paganiro na kailang nakasabutan tano. So langwan o sipat pagaluin na miya ulama yun nakanabas kami miyalwero kaswalla gusto so yan gagi nga sipat Allah gumangay ngaranian na tawqifi ay man na tawqifi na ayabu pa man na pagaluin tano pakisipat tano si Allah na miyalw sa Quran na miyalw sa hadith giti pa man na masala akya susupak amno to sa kwan na lagi dulang miya mariribat so duo ngota inusuala adna niyawan niya nagusuda. Di ba na kaya miyan discuss penuh tu? Na misin bergeruk surga na malilipat dak ngutua dua. Kadi ke pakai baka gumirau aswalla nada niawan yan. Na di mang ke pakai baka gumirau aswalla nada niawan yan ngabad na dalil ka? Pitir wala na niawaku. So na pitir orang na niawan anda. Ay buo pa man na mi alu sa Quran aswalla na oyag-uyag sa komplit wa kauyag na gitu pakai sifat tanuk wallah. Di ka pakai batan no lawan ni kagiti man ang tatawqifi. Na baka giti ka uyag na yaman na niyawan yan. Di ngulo to sumbatan. Kuan. Basta da maaloy na di nga penumbati. Sabu sa mialoy kagiti rektanuron. Ayar ko na alusun na perhati ang tanong so langwan na sipat piyaki sipat wala sa ginoon yan. Ago piyaki sipat no na biniyan sa ditano pena awelan. Ditano pa man na ipengibarat. Ditano pa man na tunang tusukayf. Dita no ipenir kuan. Ipenir pa dita no penggeda-gedaan itu na yang baru kan ya. Itu kepakai. Kuan mana niya na pitiru Allah swalla na miyangimpuruan na parati ang swalla na miyangimpuruan. Tadi kan gira itu na kita kaya pangimpuruan ya. Miya gedesa ko ngia. Mo unto dunta kadi di nga nutup sundi. Ka aya pitiru Allah na miyangimpuruan si kuarasyan. Pitiru Allah adnam bala alimanian. Baliadahu mabsutatan. Nadingan pagi pamanan tu ni bundala barukan yan. Di importante nakatawan ka sumaan na bala lima. Na pakip sifat ka kuwala so bala lima ada aban yan lagid. Da aban yan na pamana isen. Sa pamana ayam maana na lagi duka sa sabutatan urong. So Allah na pamana di terus akat teru akna ba lagi duka terutan. Mana niya na langon na mialwa sifat wallah na pakip sifat tanu si kuwala. Sa pura sumaan niya tanong pakai sifat. Na di tanong penawil. Na ikadu iba pamanda isubatan ng taparati tanong laisa kamitlis dad na ba isin wallah. Ay mana nan ibarat nasakan. Na tiyak na swalla na adna barukan yan. Ugid na da isin yan. Bako to piyakan barukan swalla sa tiyak na lagi do barukan na. Ay pitiro kan na adna barukan wallah aduma dait ko kalaian. Ada isin yan. Anto ni mapmana to. Bako pitiro adna barukan yan sa lagi do barukan na nakda. Nabagang piyaka sifat sa kuan. So Allah na mialoy na nabuntalian. Na perhati anak luto. Kapamana ina. So Allah mitero. Nabas kami dirun itero. Kuan. So Rasul na mialoy na so Allah na pembaba. Na perhati ang tanong pembaba so Rasulullah. Nakataon tanong so kababa. Kataon tanong so miyangimpuruan. Nagukataon tanong so pembaba. Na di kan pagiraw yan. Tunay kita ka pembaba Allah. Kami ribet ka. Kadita no kesampai pamikiran. Na ino tigi kini paman na Ibn Taymiyah sira ni paman na piyaka bulo siran sola sira na paman na mga ahlul bid'ah paman na siya kito din yang berarti anu buat na barakan wallah. Na ino niya no to diperhati pamaka pag-isir kano ino niya to diperhati bas wala na barukan yan. Ato na idawan yan. Na ay idawan yan na tigin na piyaka barukan nang sa lagi do barukan na manusia. Antay mitiruro sa piyakan barukan sa barukan nga saka. Kenapa sak na kuan? Kasak na mitiro sa swalla na nabarukan na lumadet ko paman na kalaian na dako tiro iba lagi do barukan ng manusia. Saka na kaya kumandag ka sa barukan na muna sa mapikir ka na tumitindig ka mama. Adnang barukan yan. Sama ito na saka na paman na niya finga na saka paman na mitiro sa swalla na mubarukan na. So uriya paman na uriya no kinibaratan ko kumanusia na tigada piyakad akapman. Amadi di ka pinakisong mga Yahudi ka mapeserano ni paratia di sektan. Kaso mga Yahudi na tiran na suwal na napira-tira na nambal abarakan wala ugid na
maligtatiran sa Allah, di pa mamagay. Lagi nga mga ahlul bidah na tigiran na kana baka sun Allah na dad na barukan yan. Kalakan ka sa Allah mitiruun sa ad na barukan yan. Sa Quran nagusa hadith. Madidiga pa sa Firaun kapaparati na sa Allah na miyang impuruan. Nandun na ikaturo Firaun, ya Hamanu ibni li sarhan. O man nanguta Haman na paduto ko pagutaw Firaun na sana-sanaan yan. Na kayo utiro no Musa sutuhanak na sa Allah. Natigyan ko Haman na Haman na bel na ko nga sa mapuro atwak. Ngunta sarhan na unto pa man na mapuro atwak. Ino to ay isugu Firaun na natuwak. Nabay ni sugu yan na kersada ingarang nga na mga kalasasa nga bubendugton sa Allah. Mana niyan na paparatian. So Firaun na mapaparatian niya na aya pura Tuhan na sa Allah ang mangingong puruan. Kau di niyan paparatian si ko po siya na mangingong puruan na di niyan terun imbal na ko nga sa tuwak. Ay terun yan na unuti ako nga sa mga kalasan eh. Karutan ng Pangile. Ay piturin ng balo. Mana niyan na. So Firaun, giti pa man na wajahadu biha wastayqanatha. Ang po pa man na. So Firaun na siyang kaen sa Allah aso puso yan na makapaparatiya. Ginani pa man na kufrul juhud o pa man na mapaparate so puso yan o gay na so dila yan na kuan bugungkir. Na so Firaun na paparaparatian yan na ayat pura simba na so Allah. Nagupa paraparatian na so Allah na sisa langit. Kau pa makaaya paratian yan no nalagi dengan mga paratian mga dadagiman to na tinahay Haman na o winas singarak na nga mga kalasan. Kaubasan mo unto dagi nga Tuhan no Musa. Na anto na ipitiro yan nun, mbal na ko nga sa tuwag. Ay amanan yan, nanguta puso yan, na titik na ko puso yan, na suwalan na ayabub simbaan, na suwalan na sisagyan nga iya kapuruan na langit. Ay amanan yan, na madidikab sa Firaun ka, api-apan mga muungkir, lugid na magagda mo puso yan na ako. Suwalan na sa miyang impuruan. Giti pa man na, isa pa man na, ulo naging pa man na mga kuan, dadag, iparateya, na aya pa man na minito, siya kina Imamul Haramain at Juwaini. Na siya kina-Juwaini, adna mo rito yan, nangaran niya na Hamadani. Nakagya ko munto daw ta Juwaini, paman na pagusay niya na paman na swalla, nakanabas isa puro, na tingong ta mo rito niya Sheikh, na dingan pagusay sa mga dalil. Ayat tingin na sumbaga nga, naging magagadam ka, na magagadam ulang-ulang ka, dan tama na tingong mga pangangayam na magagadamiran. Tingin kini Imamul Haramain, Juwaini, antunanan. Na tingin na miyakilangan ang swalla, miyakilangan ka swalla, saka sa ikakan, miyakilangan ang sala karong swalla, so puso ka na andala lang kaw. Lagi dia, pag isin na ka sakano, andala lang kaw so puso ka, gira pag nikakwalla. Sakano? Andala lang kaw so puso iyo, gira pag nikakwalla. Sa di dalam, usang unta mga kalasan, unta ka sa puro. Ad na sa bagi, di na makipaan na pakalangag. Magagdam yan na swalla na siya, naginan na kay fitra. Pamana, subuso kiadar ka wallah, na pusang ka ka, kailaman mo mga ahlul bidah, tira na swalla na desa puro, na tumuturo mo sa kuwan. Puro. Kailaman mo to, di nga kesang ka so kiadar ka wallah. Ay mana na naging mga sifat wallah, na paratian tanaw so sipatam, mialo sa Quran sa taruto paparatia, di tano'y pengibarat, di tanaw pa man na ipangingiring na, gudi tanaw pa man na ipangingisi untuk na ibundalian. Ayah portani na pisipat wallah na pakai sifat tanusik wallah kamas kata wallah ginawan yan na mas kata Rasulullah so Tuhan yan. Lagi paman na mutakabasak wagi nga mga ahlul bid'ah na ayah paman na si isa paman na pure nasiran ni paman na ini ibaratiran so Allah sa adna barukan yan. Kaya nutusin paman na upag isiyan sa kaya nung asungga so Allah da barukan yan. Eptero ko nakarang na hagi kaya miya kasiyan sa manusia. Nanti miya kasiyan sa manusia. Saknos ka. Saka. Na nasa isingarak ni iba to ang utuwa ko. Paturo ka kasak na paparatian ang naswalla na adna barukan yan na balagi du barukan tano. Saka na inunga siyang ka kapaman ay miya pikir ka na lagi du tumitin ga manusia. Gitu pa taman sa pitiro ira na manguda swalla agyuman eh. Allahu akbar. Paman na kadadagan. Gitu paman na ayabuki agama nasasaging na Quran, nasaging na sunnah. Gusto kaya sabuton ng mga sahabat. Yung tapa man, ay katlo pa kayo, na ipakasmag na rin na sa abuhan ni, nakapagay Tagalog niyan.